karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapahan. Unsay mo itong ipasabot? Gisuwatan ni Ubahad. Unsay gisuwat? Mamatay ka. Unsa? Tinuod ka, Sabrina? O, laki Rodel. Sabrina, panglaki mo diha. Ugma, musayo kog pauli diha. Kinsa ka ang nagbinuang og suwat sa akong chart. Magsulti lang ko niya ta diha. Sige, bye. Bye, Rodel. Nga naman eh. Kinsa man ka ang nagsuwat sa bahad sa listahan ni Sabrina's mga patay? O kano nakasulti man si Mama nga si Sabrina ang sunod target ni Lolo Romero? Naunsa man to si Rodel? Kalit man niya gi-off ang cellphone. Mura og doon na siya gikahadlukan, ana. Mao ba, Ma'am Sabrina? Mura siya nakurat sa akong gisulti. Unya gi-off na niya ang cellphone. Nahadlok lang tingali sa bahad, Ma'am. Posible. Kinsa man sa dili mahadlok sa gisuwat sa akong chart. Nagbahad man ni nga doon na si Patyon. Ang pangutana, kung kinsa ka ang buot niyang ipasabot siyang pagsuwat o mamatay ka, Ma'am. Ako. Ikaw, Ma'am Sabrina? O, ana. Klaro kaayo nga ako iyang gibaharang nga Patyon. Tungod kay ako ang naghimo na ng maong chart sa mga nangamatay dinhi sa yuta sa banlot. Nakatug na si Mama. Sakit kay buti pasabot sa gisulti ni Mama. Nga gisugo siya ni Lolo Romero aron si Sabrina. Si Sabrina na sa kong targetong sa dautang plano. Milabad mo ng akong Dili ka si Mama ang nagsuwat sa bahad dito sa chart ni Sabrina? Ayag naman di ka ayo. Hello? Ana? Ana! Uy, ano man niya? Ana! Ma'am Sabrina? Ma'am? Imo kong gitawag? Ikaw ang niabli ni pultahan sa among kwarto ni Rodel? Dili man, Ma'am. Abli naman ni pultahan sa pagmata na ko karong buntag, Ana. Ha? Pero, basta ni ka rin nag-abli, anak, Ma'am. Dili mahitabong malimot ko, Ana. Akong gilaki ni pultahan gabi isa dahil na akong higda sa kama. Ako ning gi-check og kaduha. Hangtod na gani ang bitana. Sigurado gyud ko nga ako ning gilak. Pero karon nga naman ni. Abli na. Dako pag yung pagkaabli. Akong pangutanon si Manny Carding, Ma'am. Ingon man si Lolo. Kahumot sa kong ninatan. Manny Carding? Oh, Loy, oh. sultis tinood. Ikaw ba'y nag-abli sa kwarto ni Ma'am Sabrina gabi eh? Ugwa na ni mo isira? Unsa? Wa ko muduol gabi sa kwarto ni Sabrina, ana, oy. Dinira ko sa kusina matog. Diya sa taas nga bangko. Pero Manoy, doon ay may abli sa kwarto ni Ma'am Sabrina. Si Loel mo. Basin siya. Lo? Lo?
Oy, ana, unsa man ha? Oy, ngano nuspad bang ka? Gablihan ba ni mo ang kwarto ni Ma'am Sabrina gabi eh? Ha? Eh, wa man. Ay, dito ra ko sa akong kwarto sa luyo sa bahay. Ay, ngano man di ay? May miabliin ilo. Ugwa na isira og balik. Unsa? Ma'am Sabrina. Ma'am, uwa ko no sila maabli si Manny Carding og Lolo Elmo sa mong kwarto. Kun mao, siya ang miabli ini. Kinsa man? Ang nagsuwat og bahad sa akong chart ang misudi ni sa akong kwarto. Siya ang misudi ni sa akong kwarto ang nagsuwat sa bahad. Ngano nakasiguro man ka nga siya, Ma'am Sabrina? Tanawa ang sawg ana. Mga lamaagi sa sapatos. Dinhi siya. Misud siya og mipaduol dinhi sa akong kama samtang natuog ko. Ma'am Sabrina, magtawag ka tag pulis, ma'am. Manawag ko na ko ni Rodel. Gusto na ko mo pauli sa bahay, Rodel. Magpaabot ta sa hukom sa imong doktor, ma. Mabuang ko kun imo kong itipon ang mga buang sa luyo, Rodel. Dili ka buang, ma. Di ka matipon na nila. May kay nahibaw ka nga dili ko buang. Mao mamauli na ta. Huwato na ginato ang desisyon sa doktor, ma. Nanawag si Sabrina. Ay ngano bang dili man na nimo siya tubagon deres akong atubangan. Doon na mo isikreto, Rodel. Hello? Rodel? Rodel? Love? Asa ni tabo diha? Anong mura mong kagwa may mutang? May taong nakasuod sa atong kwarto gabi, Rodel. Usa? Nakasuod siya samtang natuog ko. O giunsa man yung pagkaibaw nga doon ay nakasuod nga tao? Naapa sa sawg karon ang iyang mga tunob. Dako siyang sapatos. Sapatos sa lalaki. Usa? Lalaki ang nakasuod sa atong kwarto, Rodel. Lalaki! Kamu lang Sabrina. Maayo tingali nga magtawag ko pulis. Ako nagisugo si Carding. Kanos ang mga mauli si Mama diri? Nagpaabot na lang mi sa desisyon sa doktor, Sabrina. Sige, sige. Kaya ako ipatanaw sa pulis ang mga tunob sa lalaki diri. Iapil patanaw sa mga pulis ang imong hinimong chart nga gisuwatan og bahad. Kanos alam mo makabantay nga may nasuwat ng bahad sa imong chart, ma'am? Gabi ilang. Ikaw ba ang unang nakakita ini? Dili. Ang akong katabang nga si Ana. Mahiyo ba ikasulti ang imong katabang? Gabi to. Mga alas 8 pasado na. Misod ko sa kwarto nga giingon sa kong agawon nga ato ko matog. Di inahimutang ang listahan sa mga nangamatay ining dapita. O nakurat na lang ko sa dihang ako nabasa ka ng mamatay ka sa listahan. Wa ka ba'y gidudahan si mong kauban sa bahay nga maoy nagsuwat ini? Uwa. Bisan nun sa una ko kuna-kuna. Huwag makahimo sa pagsuwat og bahad sa akong listahan. Og sigurado ko nga ang nagsuwat sa bahad mao ang misuod sa kong kwarto samtang natuog ko. Sa imong una, para kang kinsa maka ang maong bahad. Ambot. Basig para nako. Kung para pa nimo ang maong bahad, posible nga patay ka na karon, ma'am Sabrina. Gusto ka? Kung siya ang tao nga misuod sa among kwarto, iya na unta kong gipatay. Ngano naghimo man ka og chart sa mga nangamatay ni napita, ma'am Sabrina? Tungod kay Unsa? Tungod kay sa katapusang namatay, si Elsa. Gusto kong mahibaw kung nganong diha siya ilabay sa among hardin. Nagduda ka nga doon na ni rason? Oo. Mensahe ni sa mga nagpuyo din sa bahay. Nganong tuwagan sa syudad ang imong bana, ma'am? Nagpa-ospital siya sa akong ugangan. May sakit ang imong ugangan? Demensyang niyang sakit. Okay. May akong calling card, ma'am. Kung doon na kapilayang natingad din tawag ako. Okay? Okay, sir. Sir, mahimong mangutana. Yes, ma'am. Unsa man na? May nahibawan ka babahin sa kulto nga dinhi maghimo sa ilang ritual sa yuta sa banlot? Kulto? Oh, kulto.
nagpalingaw ba mo, o naglagot, o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!